Hello guys, magduwa ta og 3008. So nag-spawn tag gabi So baliwala ra na nato. Magkuha tag food. Kaya kung na yun, kadungog ko. Ow! Ay nako, okay naman ko ba okay ra yun ko. Oh, like okay ako. Okay, don't mind me. Okay ako. Okay, dara na. May nagkuhan sa labi. Okay, mauna na day. Okay, may kailan na-stuck? Na-stuck ko ba? Okay. Kailan na base ansubi. Okay. Magkuha ta og para magpa-slide na to ba? Pa-slide. Suga na to. Kaya mo nang ipagkaon dari sure kay ko. Birthday ko ay. Ew, alam nagpizza. Pizza tingi, no. Kaya maghimot ta balay doon sa pagkaon na daghanti ang pagkaon ba? Yeah. So, lakaw sa ta. Lakaw sa ta, diba? So, kain na kamari. Ay. Okay. Ice cream. Give me the ice cream. 1. Okay. Yapon to. Wala may base. Dari ko pala. Pag ng bisa. Uy. Ito yung kwantong. Okay. Dara na. Okay na. Wala na siya? Wala na siya. Okay, patanggal ka ani. Nagkulik di ko ani. Uy. Kana. Lala. Okay. Hon. Okay, wala lagi. Hapon dako na food dere pa. Magado. Ay, putri mga gosh. Food curry. So, asa ta maghimo? O, balay. Oy, dito! Timing. Girl. Kaidara. Timing kayo bo. Gosh. Timing kayo. Oh. Dara. So, ato ani ikumpleto ang carpet yun nato carpet dara anak lang yellow carpet. So timing na i-plank diha and na food, so kumpleto na kaayo ba. Sa magkuha tag ani. Yes, ani tinero. Ako lang nakalagot yun. Okay. Boom siya ka, boom na na. Okay, kuha taan ni. Yes, kuha taan. Still, ito Kaya na ito ni. Sakto naman ito dahi. Anong liyo? Kuha pa dito. Sa kapaslight. Uy, yes. Yun ba ito? I-flip. Ayan. Wait. Wala.
laro karon ba? Sus. Okay. So, natin daghang diri food. Okay. Ato ni kwaon diri para kumpleto na gyud atong kanon ba. Kumpleto na itong balay. So, kumpleto na gyud ay. Okay, kumpleto na. Ito para ang ba? Itong putahan. Kami kayo putahan. Mag-inom ta. Ito yung bawasan. Nagkakaon ito niya. Nagkakaon. So, ang nagkakaon, pagkaon natin. And nakalapit ang donuts. Yeah. So, ito yung isulit ng suda. Kasi magkabi iba. So, yeah. Ka-inventory po na data. Ka-inventory po. So, ato apa, dakuon po. Stick plank dere. Anong, basta hapon, gisoy, dalang sabak-sabak ba? Okay, ato na butang dere. Hay, nakalangkot ang pagkakutang po. Ay mo pagbuot ha kung kuan ni sa TV ha, paton sa TV. It may choices na kung ako may choices. Hala, kabiin na dyan. Hala, timsa ba? Timsa cool. Timsa cool. Okay. Okay. Prabungbutang ko dari kansa. Piguin ba kay nindot kay ba na nakabintana diri sa makita na nimo sa makita nimo ang pagkaanan nagkaon sila nindot kayo bahala na na employee diha basta mag hala okay ma'am tulak kita diha karon. Hala, kay kana ko si ma'am. Ma'am. Kasi ma'am. Na si ma'am diha. So diha kay na si ma'am. Kay si ma'am diha. O di ba ma'am? Hello ma'am. Hello ma'am. Kay ipush ito si ma'am. Hey! Alam niya, adto si ma'am atop ba? Tapos lang ko, be. Asig lihok, oy. Nanan ko dari ba? Sige, lihok, ma'am. Ma'am! Ay, ito, dihapod sa atop, ma'am. Oy! Magba niya mong atop karon. Layat diha, oy. Okay. Oh, dara! Be! Oh, dara! Marisi. Sige karon usap ang manhitin. Hindi juga ka kuanda. Oh, hala. Hala na yung brother. Kabador. Sa isipan ng kabador. Ikaw banahan ka? Hala, tulong na sila. Yan ang mama. Hala. Oh, tuloy sila. Okay, wala na ko'y live. Dili na ko. Maghilis ako na ko'y live. Oh my G. Yun na ko'y live. Okay, ito. Illegal taan ni Hilal. Halag, kuan naman di ko i-push di. Mura ako ni kanon nila na ito. Mura. Boom. Drama na. Kadang din chat dari ay.
Boleh sa... Ay! Okay, abang mo ito. Kalayo na. Okay na ito sa layo sa monster. So, mag-continue ta. Mag-continue to. Boarding. Ay! Okay, buntag na. Okay, buntag na. So, atong i-continue on atong balay. Kay Lord kay atong balay ba. Kala! Uy, na si base. Oh my God. Oh my God, na si base. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Hala, unsan to kani? Knock knock. Hello. Wala nakapiraan. Ay na. Knock knock. OMG. OMG. Like, may nagpuyo na rin? Hala, wala! OMG! OMG! Like, oh my God! Oh my God! Napay TV diri. Oh my God! Oh my God! You know no? You know no? You know no? Sabulon na kaunsa akong gitingting. Gitingting yun ba? Tingking. Yeah, boy. Ni balay. Muha ni balay. OMG. Okay, atuan ni ikuan. Guman. No, diba? OMG. Like, wow. Like, wow. Wala yun nag-angkon. Basig na disconnected ba? Okay. Sagaran na ba ng... Ala. Ano ba? Ala. Ay. Sagaran na pag... Ano sa blocks. Ma-disconnected. Tapos doon kailang So, ato na yung pang-tuloy. Hala. OMG! Napasay isa i-build. Like... Oh my God! Kaning... Kung kinsa dyan naghimo ani sa ma-after pressure dito na ko. Okay. Okay. Like okay, na-post tayo na, na-post. Sorry sa inyo, na-post dito. I'm really sorry. Hala! Oh, ang teleport ko! Hala! Teleport ko. Okay, so, diha alam mo ka. Ako sa paano mo. Kuwaon siya kay sagadong ulan na jud ni. Okay! Okay, buntag na. Okay, buntag na. Hangkit lang dali ba? Kaya ato na ikuan. Ayuson. Karungon. Paulan nun, hindi niya mua ba? Wait lang. Maglit lang. Maglit lang. Okay, nag-destroy di ay ani. Ay, reset na ako. Ay, sabak na naman ako dito. Ba't naman dyan ako? Nasi kay istorya. Okay. Dada. Ay, hala. Kaya. Okay, fix. Para kasunod. Sana ulan na yun.
Nagulan na yun! On you. Sa ano ha. Kaya nag-ulan na. Kasi ang employee di ka. Dari sa ukira na. Kaya nag-ulan na ba? Right. Ulan din na. Agay, ulan na gid! Okay. Maura na guys. Maura na. So, mag-e-end na ako sa video. So, don't forget to like. Maura na. Hopefully nag-enjoy kayo sa video. Don't forget to like and subscribe. And pilitin nyo na lang yung notification bell para manusos kayo if may bago akong video. So, yeah. Mag-end na ko. Kay kusog na kayong uwan dere. Patay na ta. Bye-bye!